guys, mana siya eh, sulod ano. Wala lang ka kaya yun nga lagi ko. So, check na to aron di mo andar ang makina. Ayan, portable aircon na siya. Ayan, nasa portable aircon. Mana siya sulod mo na yung compressor. Ayan. Fins, control, mana yung control. Ayun, niti dong. Ops, mag-video ta. Kay nami ayun. Kay kayo. Hangover pa kayo. Dali dong, ipapabor dali dong. Okay, pakita ang sulod. Mo na motor niya yan. Dili. Ay, wala na motor yan. Mana yung control mo? Ay, wala. So na yun. Mayag yun ba sa imong gunitan? Mahayag. Mayag. Tapos lito naman itong abamayag. Sir, okay naman yan, sir? Kira. Ano yung kapasitor, sir? Ha? Daot na raw ni burot. Maka, kuan ba ito nga niya? Ako dre. Palit ba ito? Pero Paano ang tika, oh? di yun nga dati pang guna ko ni pero kuan gani ka ng brand new gani ba nga lumping lang ito mo sa nasbag ko rin di. Mga pilot ko yung mga taga na. Kani kuan ako ni si mo gwanto. Wanto. Okay, kung usually kung kana yung paliton 1.5 ya jud ang kuan. Di na. Palit sumangka na. Oh, nakay nanay warranty 1 month. Sige, sige. Kung kanay madaot yapon. Ah. Pero Oro din na yung problema, no? testingan lang sa nato. Testingan ni mo bungkag wala. Wala na, kay nabisi lagi. Pero wala jud, sukat-sukat. Oo, yun. Gab? Kanas tutit sa una iba. Nabuang ko na sa una sa isaya lagi yan. Karon dai. Dili ka buang. Wala pa ilabot na sa libor na yung wanto, sir, no? Ah, libor lang ako sir, is 250 ron. Ah, sige. So, 1,450. Ah, na gid. Ah, 1.4 na lang. Yata 1.4 mo. Ito? Lagi. Okay, kita ta. Salamat. Kay gapon mo tato ba niya? Mo lagi. Anak ko patay. Di jud na ako madtuan to si ron kay. Lagi nabisi po ka. Dito ko sa kuan gapon sa Forest Hill lugay kay ko dito. Ah, Forest Hill. Dugayan mo dito kay napon mig repair ba. Split type sila dito noon. Oops, mana yung gikuan na hindi Bilis na mga. ginya ay gilisan niya. So, tingnan mo. Mana siya gitistingan na namo. Umandar ba? Oh, okay kayo. Nga pila lang kadlaw sir pag gikan pagkaguba. Kuan lang, duha din. Duha. Kung pag-contact na mo sa imo ha,
Wala na nyo pandara. Wala na. Eh, ang pagka-off mong niya, kay mura na bitaw siya timer. Diba, move-off man ang timer, pagkataon-taon, buwanda na po yung presto. Yung nabuwan man, balik. Ay, ligon pong tayo. Sir, muna ako ko na. Sige. Kanaya, pabuton yun ako na. Ayun, di yung stuti true no. Yan o. Tama dahil. Tuti tula. Maulam, jud ko siya ba. Ulong ka. Sige ka. Okay, maski balong. Ito, sa una lagi katong wala pa na bungkag balay nila mo, ya ba? Taga pangitan ako kay Junjun. Mana ra nagkalit yung papa lagi nga. Kinsay pangitan mo dong, stutit na dari yung magkatawar ko na stutit yun. Bulan man sang kuldodong. Stay kayo. Gulami tutit. Pila dan tutit. Magulang just ko bulan 18 sa pariyami. Wala na, buga na. Pila pa edad, buga na. Buga lang kani. Buga arag ko na dik. Dik na skinit. Aro guys na. Siga kay mata yun no. Gapo ng buga. Basig day mababaan day. Ako'y maminyuan. Malim. Apo na stutit eh. Umawa magnaong sila kaya balong yun no. Gingan ko ng tutit ano, ako kalimot. Katong di ba ang diba New Year ya, diba January 1 man. New Year to naguyab silang kinit. Nya to pag birthday ni Laming kay kuan. Wala pa skinit, gingnan ko niya to hinay yung kay away noon. Gingnan lagi ko niya yung. Gingnan ko niyo. Isungog mo pila ka PG god. Wadong. Unanan ka noon. Gingnan kung tutit to hinay magay. Gingnan lay kung tutit lagi. Meter. Ana. Wago no. Ano kuan gud ko tong tungalo. Babae na iningon og ginay. Bit kinaunis tutit so na. Manaod pa ng amo god nga. Yun na yung mga daw. Tigto, no? Wala na ko gana itong paguyab nilang kinit. Ako nagod kay katong birthday pa niya ate, gisabayan ko na kuno siya. Asa? Nasa gipalit. Anong mahubog po siya? Nang kuan. Kanang mana man sila tinga sabay ya dong. Sabay na lang pud ko. Karon nambot lang anong natingala mo anong nilahi akong kuan, maulo minon ko sa inon sabon babae dili. Maulo jud ko siya jud ya. Tutit. Unsay gwapo diskarte na tutit ya. Ya. Sige gwapo diskarte ng tutit. Bilitan yung tutoy dito. Diabag. Tingnan mo lang kung kunyaki. Bawan na na. Kanas mawiyo buga ang bata pa. Kaya nga Arnel. Wagan may nasmawi. Liwatan ti bibing. Kabot po ko ng papang mawi ba? Kulton nyo. Ito pa kong edad. Matay naman daw.
Nate. Back to the memories. And the memories bring back you. Kato pong kuano itong sa Paris. Noyab ni Tutit kay sila lang anino. Sigog tabi sa to sila jud. Suyaan ako ano eh. Yo, sabay-sabayan gud ko ng Tutit yung yagigan gud ko ng Tutit so ano. Ha? Yagigan gud ko ng Tutit so ano. Ginaingnan ko niya nga. Nga naman po gusto si Muadong. Wala lagi ako. Kago ko yun. Wala ko Tutit ano. Magagbuwang tot. Katawar pang gago. Sa una kay yaw, pud kay na sila ilaming, sila Alan, Loke PG. Basta muwagi ko ka na magtambay sila sa gawas siya, baka nang muwagi ko mo na, dong, tawag kang Tutit, dong mo, magkatawa na sa Tutit. Nga pagbalik na ko kay, mga naman sila nga, diri sa tabaw. Kanang maglingkod na gud ko yan, yes, Tutit, magsilpon. Lingkod po dyan, mga na gud na sila kot PG nga, hawa na tubi, kung matapad basta dong mo dili. Gibiram kong Alan, patapad rin ko niya lagay niya. Mas Tutit kay, sige gana nga, istorya na dong, marang pagbuang, mana lagi yan. Patag Tutit eh. Igaan king gago. Ano? Nagtulala, lagi ko ato lagi yan. Pila ba Tutit? Kung natingog ato, ha? O, eskwela, grade 11. Nangka ko kung bato. O, katingog ato. Katingog lang ko. Dali, pero wala na. Hindi tawagan na iya. Kaya mo kuhan mo babae. Hindi tawagan na iya. Tawag ka. Kaya mo kuhan pong babae, maingon po nga dong, istorya na dong. Kanang tawag ba? Turpi. Ikaw? Turpi lagi dong. Turpi yung Katutit to sa uban babae, dili man. But lang, anong lahi siyo? Ay, itong iba. Ay, itong idol lang dong. Idol. Ay, si Carmen. Huwag dito eh. Ano yung Charmin? Di mo nakabulong-dulag, basketball lang uyab. Mayroon pumorma, iskis patos. Kwartahan, saan to? Taga Boulevard. Wala sila, malata, nagyat na sila. Nagbulag, yap na sila. Magukod sila, bala na sila dyan. So una good kay gina magbuhat lang ko gitbi nga kun so kay para maad lang nako to. Para hindi na bala siya. Wapa man pud to Shermin. Bakit naman kana ya? Ni. Shermin. No. Hindi. Turoy. O ano. Tak nakana uy. Ah, wait, ano ko? Manong ka-picture sa kuan sa ER. Ano ka na? Sa ER. Steve sila kidandan pag sungog pag kuha to. Chairman bid mismo nagtawag ato picture do picture mama. Stit message gyud na po'y mawi pod. Atay baka daw torpim di ka day basta na chairman duol na lang ko. Kung padol siya kay doko-doko maulo mo siya gud. Picture reset Charmin. Tanawa pakita na ko sa mo. Wala gud kun dikit ta pag mayo. Pila ka minutes na nali? 14. Tama na. Pets na eh.